Mayong adlaw kaninyong tanan o karon atong pagahisgutan ang mahitungod sa kaluwasan. Mao kini ang panudlo sa Santa Iglesia. Ang Santa Iglesia nagtudlo ang pagtubos kanato gihimo ni Kristo sa iyang kaugalingong merito. Nga pinaagi niya atong kamatayon ni Kristo dito sa cross, nahibalik kanato ang grasya aron pagpadangat sa mga bunga sa pagpanubos ngadto sa tagsa-tagsa. Si Kristo nagtukod og iglesia o simbahan og iyang gibinlan sa mga sakramento nga mao ang agianan sa grasya. Apan ang grasya nga atong nadawat mahimo gihapon nga mawala kanato pinaagi sa tinuyuan nga pagbuhat og bugat nga mga sala. Kinahanglan usab ang pagbuhat og maayo ug ang pagtuman sa mga sugo ni Kristo aron atong makabuot ang hingpit nga kaluwasan. Aron ang grasya nga ania kanato magpabilin ug mutubo, kinahanglan ang atong pag-abag. So adunay mga pagsupak, apan bag-o kita mo padayon sa mga pagsupak, hangyoon ko kamo sa subscribe o pagkalimbang sa kampana o i-hit ang all parang ma-update kamo sa mga video nga atong i-upload. Ang pagsupak nagkanayon, ang kasulatan mipaila kanato sa atong kahimtang atubangan sa Dios. Nahisulat, wala gayoy tao nga matarong, Roma 3:10. Ug unsa man ang tubag sa Dios niining maong kahimtang sa tao, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Juan 3:16. Ug unsaon man nato pag-angkon niining kinabuhing dayon? Hinuon may midawat og mituo kaniya, busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Juan 1:12. Ang tanan nga mosangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Roma 10:13. Busa aron atong madawat ang kinabuhing dayon, ang gikinahanglan ra mao ang pagtuo kang Hesus. Ang kaluwasan dili na kinahanglan nga ato pa nga buhaton, kay pinaagi sa pagtuo maluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini ingon buhat kun dili gasa sa Dios, busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Episo 2:8-9. Ug ang tao makabaton sa hingpit nga kasiguruhan nga siya naluwas na ug paingon na ngadto sa langit. Gisulatan ko kamo niini aron kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios, masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Unang Juan 5:13. Busa wala na kinahanglan ang pagpasakop pa og pundok, mudawat og mga sakramento, mutuman sa sugo og mubuhat og maayo. Kining mga butanga dili mao'y makapaluwas sa tao kung dili ang pagtuo lamang. Ang tubag, tinuod nga ang pagtuo kinahanglan alang sa kaluwasan, walay makapahimuot sa Dios kung walay pagtuo. Hebreo 11:6. Apan ang makaluwas nga pagtuo mao ang buhi nga pagtuo, busa kinahanglan nga ubanan kini sa mga maayong buhat. Mga igsoon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan wala siya mga maayong buhat? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Nakita niya nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang, kay ingon nga patay ang lawas nga walay espiritu, patay usab ang pagtuo kun walay mga buhat. Santiago 2:14-24-26. Kinahanglan ang mga maayong buhat alang sa kaluwasan tungod kay ang tao hukman sumala sa iyang binuhatan, kay gantihan sa Dios ang tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. May mga tao nga nagpadayon sa pagbuhat og maayo ug nagtinguha sa himaya, sa kadungganan ug sa kinabuhing walay katapusan. Hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Roma 2:6 ngadto sa 7. Apan bisan sa atong pagbuhat og maayo, kinahanglan nga kini inagda sa gugma. Bisan mahiyas ako sa pagwali nga dinasig ug makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago, bisan may pagtuo ako nga makapabalhin sa bukid, apan kun wala ko'y gugma, wala ko'y kapuslanan. Unang Korinto 13:2. Busa si San Pablo mingon usab, ang importante mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Galatias 5:6. Kanang giingon nga pagdawat kang Hesus, Juan 1:12, wala ka na magpasabot nga ato lang tuuhan nga si Kristo magpakamatay tungod ug alang kanato, kun dili naglakip kana sa pagdawat usab sa iyang mga panudlo tungod kay si Jesus nagtudlo man og mga pagtulun-an ug naghatag og mga sugo nga kinahanglan nga atong tumanon. Tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Mateo 28:20. Si Jesus mingon usab, apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili magtuman niini, mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas.
Mateo City 26. Nagdakip usab kini sa atong pagdawat sa iglesia kay si Jesus miingon, ang nagsalikway kaninyo nagsalikway kanako og samahan nga nagpadala kanako. Lucas 10:16. Ug ang pagpasakop sa iglesia pinaagi sa bunyag. Ang mutuo magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. Marcos 16:16. Ug ang pagsampit sa ngalan sa Ginoo, Roma 10:13, kinahanglan nga ako kining ubanan sa pagtuman sa iyang mga sugo. Si Jesus miingon, dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Mateo City 21. Nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo Ginoo nga dili man kamo mo buhat sa akong gisugo kaninyo. Lucas 6:46. Ang atong pagtuman sa iya mga sugo mao ang timaan nga kita nahigugma kaniya. Kung kamo nahigugma kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Juan 14:15. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao ang pagtuman nato sa iya mga sugo ug dili lisod tumanon ang iya mga sugo. Unang Juan 5:3. Ang gipasabot niya sa Episo 2:8-9 nga wala nato buhata mao ang grasya. Tungod sa grasya sa Dios, dili kini pasabot sa grasya inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Ang paghibalik sa grasya, redemption objektiba, gumikan kini sa pagpanubos nga gihimo ni Hesus. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moses, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Juan 1:17. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga mabatunan sa daghang mga tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Roma 5:15. Apan wala kini magpasabot nga kun anaan na kamo kanato ang grasya, dili na kita mobuhat tungod kay ang grasya mao ang makapabuhat nato sa kabubuton sa Dios. Kita nga mibuhat sa Dios, binuhat sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kitag maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Episo 2:10. Ug aron ang tagsa-tagsa kanato dangat sa kinabuhing dayon, redemption subjectiva, gikinahanglan ang atong pag-abag tungod kay bisan anaa na kita sa kahimtang sa grasya, mahimo gihapon nato kining usikan busa si San Pablo nag-awhag. Naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. 2 Corinto 6:1. Padayon kamo pagpaningkamot uban sa kahadlok ug pagtahod aron paghingpit sa inyong kaluwasan. Pilipos 2:12. Ang kasulatan wala gayud magtudlo ni adtong absoluto nga kasiguruhan sa kaluwasan nga nagpasabot human nato madawata si Kristo nga atong personal nga manluluwas nga siguro na gayud kitang malangit. Way sapayan kung unsaon nato pagkinabuhi sa umaabot nga mga adlaw. Si San Pablo nagsulat ngadto sa taga Corinto nga mituo na kang Kristo. Ang naghuna-huna nga siya ligon magbantay nga dili siya mapukan. Unang Corinto 10:12. Kining maong pahimangno ni San Pablo, wala kini kapuslanan ubos niya ang panudlo sa absoluto nga kasiguruhan. Bisan si San Pablo wala maniguro sa iyang kaugalingon. Gimanso ko ang akong lawas pinaagi, naagig mga sumbag o gipanton ko kini aron dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban sa pag-apil sa bangga. Unang Corinto 9:27. Ug siya nagpasidaan niya adtong nagsalig sa ilang pagkatinawag. Makita nato dinhi ang pagkamaluluyon ug pagka-istrikto sa Dios. Istrikto siya ni adtong nangapukan apan maluluyon kanimo kung magpabilin ka sa iyang kaluoy kay kun dili putlon ka usab. Roma 11:22. Hinuon ang kasiguruhan nga gitudlo sa kasulatan mao kanang kasiguruhang moral nga nagsukad sa bertud sa paglaom. Kining paglaoma dili gayud mapakyas kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Roma 5:5. Kay giluwas kita tungod sa paglaom apan kun makita na nato ang atong gilaoman dili kana nato matawag nga paglaom kay laoman pabadiay ang nakita na. Roma 8:24. Timan-an nato nga ang kaluwasan gasa sa grasya o ganti usab sa mga maayong binuhatan. Si San Pablo nagpatin-aw niini kanato sa iyang pag-ingon. Wala kini magpasabot nga nakabuot ko na kini o nahingpit na ako. Nagpadayon ako pagpaningkamot sa pagkabuot niini kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi ug sa pagpaningkamot kutob sa mahimo ko aron makaabot sa dag-anan. Busa
Nagdagan ako diretso gayod sa daganan aron maangkon ko ang ganti nga mao ang pagkatinawag sa Dios pinaagi kang Kristo Hesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Pilipos 3:12 ngadto 14. Dagang salamat mga kaigsunan. Mao kato ang kinatibukan nga presentasyon bahin sa kaluwasan. Ang kaluwasan di ay kahilangan pod natong buhaton ang atong bahin aron padayon kita nga malista diha sa kaluwasan.